Gilauban nga mabalik na ang supply sa kuryente sa Siargao Island sa Domingo. Samtang girekomenda sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga ipailawom sa state of calamity ang Siargao Island tungod kay wala pa mibalik ang kuryente sa isla. Unom na kaadlaw nga nagpadayong nakasinati og total power outage ang franchise area sa Siargao Electric Cooperative Incorporated o Siarelco tungod sa pagkadaot sa ilang submarine cable sukad pa ni atong December 1 sa kadlawon. Sa gipahigayong Emergency Council meeting adlaw Huwebes, gipahayag sa General Manager sa Siarelco nga nakuha na sa contractors ang gikinahanglang piyesa aron maayo ang nadaot nga submarine cable. Busa gilaumang mabalik na ang supply sa kuryente sa Domingo kuno galing maayo sab ang lakat sa panahon. Doon na matud pa'y maabot nga 4 megawatt nga genset aron makapa-operate sila og rotational nga power supply dindungan ang upat ka lungsod nga dunay kuryente sunod sa unong ka oras. Lakip sa contingency plans, girekomenda sa PDRMO ngadto sa sangguniang panlalawigan sa Surigao del Norte nga ipailam sa state of calamity ang Siargao Island aron nga makapagawas og pondo nga gikinahanglan alang sa power restoration ug uban pang gikinahanglan.